Kuwate ni Manong Esteban. Ano na, oh? Alay, Lupa. Nisi ramen. Anang pinobre lang gud ang mga... Hi guys! Hindi talaga yung buwan maka. Doon tayo sa Mas para maklaro. Muna ilang kabuuhan guys. Oh. Dili balay ni siya. Ya dito pwede third floor ko to. Ya pwede ka matulog-tulog diri. Overnight sa taas unom ka daanan. Ano siya ang yan? Pakita ang view na doon. Muna ang view po sa Pikas. Oh. Tawa. Muna. Dito ang Eden Turil. Eden Turil dito. Sa baba. Sa baba ang Eden Turil. Picture namin ni George. Pero mukha di ko si Minya John. Dito sa kanang pwede mong takbo-takbo pa. Ano pa rin nga manis atong violet dyan. Tubo manis siya. Kani oh. Ano pa? Kani, tubo man lagi. Di pa rin rin sila punod ani oh. Gwapo kayo. Daghan diri ang mga naisakyanan. Bugnaw kaayo diri mura kag naa sa aircon. Ito ba? Ito mga pine tree yan. Oh, pine tree. Nawa na pine tree nila diri. Mura lagi bagyo. Mura bagyo ba? Gapo no. Wala daha oh. Ito mo gamang musa. Palutsina ilang mga lamisa ba? Palutsina. Ang tag-iya guys, so mana sige luto. Ano pa rin yung dessert? Naman sa lamisa na! Dito sa sunod? Ay, naanap mo dito. Pwede na. Orang nasa dito tago. Hello? Hindi na dito rin. Papuanan dyan na sa pabukalo. Pero siya, kusog sa pag-iwan naman Sunday, Saturday. Saturday, Sunday lang ang kusog doon. Okay man ang Monday, Tuesday. Okay, pero kaya doon. Isa. Ang ganang kuhan, ang ganang Sabado. May ka ng po. Wala kang taon ba? Wala kang taon. Kasagaran doon, Sabado Domingo, wala kang taon. May ka. Busy tungkol sila busy. Oo. May breakfast. Mo to, breakfast man to. Pero tumatawag sila dyan. Nadira sa kuha lang ilang mga gamit sa mga matulog. Sa sulod. Mga unlan. Ay, butangan lang nilang murag langob ni Haong. Ako na. Tuluganan ako na, ma'am. Diha sa silo? Asa? Ha? Diha din sa tulog do. Dili, wala pa na naman. Ako pa naman, tulugan na lang mo. Tuluganan ako na, ma'am. Mga lali tugnaw. Dili ko. Di man ko ka... Usahay man ko mapuno ba? Mapuno ka niya, ma'am. Diha lang ka nagalito. Una, nagkuhan ko yan. Tuluganan ako. Wow, putod. Wala pa na akong manahagdanan. Sir, pag-serve na lang may breakfast, sir. Ano tulo? Apil ang Tulo ba mo? tulo. Kinahanglan siguro mag-isa ka helper, sir. At sa mga breakfast? Matanaw ta doon sa tuluganan sa Tanzania. Kung mapuno na niya daw, mapuno na niya diri resort. Nari siya matulog diri. Ni daw ta. Ay, wala pa man nahuman. Kaya pa daw, buhatonon pa daw niya di. Diri hagdanan, buhatonon pa daw niya. Lihat mo kaayo.
Uy, na nag-abot-abot na sila. Sa mga tao. Wala, nasi tanong nga pares akong gipalit. Hala, oo. Muna siya. Muna akong gipalit. Kato siya. Kato siya, oh. Bulak sa sulod. Wala'y bulak, wala nakitaan. Kaya dyan siyang gwapo, oh. Tango. Gwapo, no? Gwapo dyan siya. Ayun. Na-adyo ni siya, dire dyan ni siya din. Dali na. Dirita, dali. Ay, oo, sir, please. Oh, sir, sir. Ginala, ligay ko Sabado, Domingo lang. Ang kuan. Sir. Kasi tayo ganang order. Tindahan naman ang konselo. 5 lang mga tayo. Ano siya ang December flower? Oh. Si sir, picture. Picture na. Picture na. Oh, sige. Save yourself. Oh, para dong, oh. Oh, picture yun. Siya nag-serve mo. Muna yung ship nga bago. Yaman ang paborito. Muna yung ship nga bago. Hindi ka na sa kuhan. Hindi ka na sa Spain na. Oh, ikan sa Spain. Ang ship nga bago na kailangan mo niyo. Nakaila-ila na mo, Jin. Sa bagong ship. Na, muna, gikan daw sa Spain, ingon ni Manong. 5 na tama na. 4 lang. Ay, 4 lang ba? Upat daw. 4 na to ah? 5 daw. Ay, 5 si Kwate. Upat lang man daw ang available. Manalima. A few inches later. Ano? Si Kuwate. Si Kuwate ni Manong Esteban. Ano na, oh? Ala, lupa. May siramin. Anang pinobre lang gud ang style pero bugnaw. Dari ara na bugnaw eh, pati kuning ikukala. Ano na gini isgidan ba? Saha dia oh. Dia ang diri oh. Di mangatag siya day. Mata mo na siya. Para mulabong iyang gulay. Opo ba ni kuno ni musin. Imo ko ni. Atong laya basta yelo ba? Yala laya maka. Ano ka? Ang nahanak ka ni Bingako Kuya. dia atong sounds diha sa taas. Asa dito, Jir? Tata ko sa simbahan? Timbahan. Marag ikuan Christian. Kato na agian nato. Ay, Katong Christ, urang Church of God ana. Ikaw ba na simbahan? Kaya bugno kayo. Gani. mula irko mo na kung irko taas. Jeep ngalak ba? Bugnaw kayo no? Ay, Nag-airco. Oo. Pinahaglan mag-airco. Hindi na kinagir. Dami na makatulog ka nang no. Magbasag libro matulog. Wala lang isa din siguro. Tana abis nga daw. Kung Daw. naka-interview, maka-judge na kung mag-contribute sa ganit. Tinawag ako na internet pero magkaroon ko sa cellphone ni Lola. Ay, naamay signal, Jir. Na ano? Gapo. Kabutan na. tuyo. Ha? Mo gani tuyo, sige kani sila. Kabutan na siya. Dan sunis mo. Dito na wifi. Na daw makaano daw diri. Gusto na ka diri? Kuya. Oh, gananggi ko mga buki, di mo ko ganag city oy. Kanay mo kung gusto po iyan, kanay mga pine tree sa kilid. Tagaytay diri guys. Nanaog. Abi na ko. Mga rider. Oo, majalis sila daw. Naman din ito. Majalis sila ka nanay. Basta Sabado Domingo waday kang anay. Mag-additional staff na gid sila niya. Ako uno lang. Tingnan gani. Tingnan lang gani daw sa Gilfer. Isa. Ito na pwede Ako na naman niya to. Wala kang gida na. Bili na. Saan ko eh? Pero kinahanglan kadlaw na nakadiri. Gapo dito sa taas, unta picture ka mo. Tao na si ate si mong ganun. Vlog na to dito sa taas. Sa kata. Nandito ka sa tulisi. Ano man di ay uy, ang sabi. Pero na gida labay na Ano sila labtan? Wala mo sa dyan.
Tara, o dira ba? Kay wala may tao diri kay nang initan man. Wala man diri tao kay wa man sila giganahan kay init, pero kita lang mga to dito stay. Ito lang, di na mo manak ka mga bata. Oh, ayan na pa sa mga bata kay magka-picture lang man mi. Dira o sa taas ba? Pauwan ko. Naku. Kamunikuan. Kasi lagi bilis na bilis. Tama ka dyan at sa ilang ihianan. Dili ata sa likod, tilim na. Oh. Sige na, sige na, sige na. Malakaw na may bay. Ito pangi sa daan ma. Salamat kayo, ma'am. Thank you. Thank you, sir. Muna, Jin? CR, ma'am. Mama. Nabri lang ang board diha. Asa? Wala naman tati, di naman tak ato. Ano man? Anak lang, eh palakaw na gani. Oh, auto. Ay. Wala pa kailangan. One eternity later. Guys, naabot namin. Naabot namin. Nagdalingin akong naunda lahi. Naabot namin gikan dito sa kuan. Among giatuan. Gamera tong suroy guys. Oy kay nagdali ang among driver. Kay mga adto pa napay adtuan. Nya, nakarbalag pa mi ani guys oh. Gikan mi sa nagmine among gikuha ning mine namo. Gwapo man dahil payong sa Japan. Nawa guys, gwapo no? 100 lang ni guys. Oh, sa Japan, gimay na mo kay. May na lang ni magpayong-payong ka dito ba? Kung matukon. Mato ta sunod guys ka na. Suroy jud ta mo ba? Kaya nagdali lagi mo ang driver guys. Yan ay say, kuhan, paliton nga mga tiles. Kaya nagpa-renovate pa mo po. Sige, babay na sa sunod na po na vlog na ko. So, see you on my next vlog and like again and subscribe and click the button bell there sa baba. Mwah! Subscribe to my